Hello mga bata! Kumusta? Ako si Teacher Bian, ang inyong magtutudlo sa kindergarten. Andam na ba kamo mga bata? Kung mao, sige! Iandam ang inyong kaugalingon aron magdungan kita sa pagtuon. Ang atong leksyon karong adlaw mahitungod sa mga ngalan sa mga miyembro sa pamilya. Sa dili pa ta magpadayon, ato unang balikan ang atong leksyon nga inyong natun-an kagahapon. Unsa ganito? Sakto! Kabahin ka to sa mga lugar nga makita sulod sa atong eskwelahan. Mao kini ang mga lugar nga makita nato sulod sa eskwelahan. Opisina sa prinsipal, kung diin, diha nato makita ang atong prinsipal. Kantin, diha kita moadto kung magpalit kita og pagkaon panahon sa recess. Gulayan sa paaralan, diha nato makita ang mga gipangtanom nato nga mga utanon. Multipurpose hall, diha kita moadto kung aduna kitay mga program. Ug flagpole, diha kita moanha panahon sa atong flag ceremony. Karon magpadayon kita o atong kantahon ang kabahin sa usa ka pamilya. Magdungan kita sa pagkanta mga bata. Ako, ikaw, kita usa ka pamilya. Ako, ikaw, kita usa ka pamilya. Ako, ikaw, kita usa ka pamilya. Ako, ikaw usa ka pamilya. Si Papa ug Mama, si Kuya Gate, si Lulu ug Lula, apil pud si Baby. Si Papa ug Mama, si Kuya Gate, si Lulu ug Lula, apil pud si Baby. Kabahin sa unsa man ang atong gikanta ug inyong nadungog. Sakto! Kabahin ka to sa mga miyembro sa pamilya. Karong adlaw, atong katunan ang kabahin sa mga miyembro sa pamilya. Mao kini ang mga ngalan nga atong gamiton sa pagtawag kanila: Papa, Tatay, o Daddy. Mauna ang atong itawag kaniya. Siya ang trabaho para mahatagan o maayong kaugmaon ang pamilya. Siya ang panday gamit ang martilyo sa mga guba nga mga butang sama sa bangko, katri, lamesa, o uban pa. Mama, nanay, o mami. Siya ang muatiman sa mga anak. Magluto sa pagkaon gamit ang kaldero ug luwag. Siya usab ang manglaba gamit ang sabon o planggana ug uban pa. Manong, kuya. Siya ang tabang sa trabaho ni Papa sa
sama sa pagbunyag sa mga tanom gamit ang hose ug tubig. Manang ate, ang atong itawag kaniya. Siya ang mutabang sa mga trabaho ni mama, sama sa paghugas sa mga plato, gamit ang sabon o espongha. Samtang manghod o baby, pwede ang atong itawag kaniya. Siya ang maghatag og kalipay o lingaw sa atong pamilya. Tawagon nato siya og lolo. Si lolo ang mutabang sa trabaho ni papa sama sa pagtanom og mga talamnon gamit ang kaang ug guna. Siya pod si lula. Siya ang mutabang sa mga trabaho ni mama sama sa pagtahi o mga sinina nga adunay gisi gamit ang tanod o dagom. Karon mga bata, aduna ko'y ipakita nga mga hulagway. Isulti ang mga ngalan nila. Sakto! Siya si Papa. Sakto sab! Siya si Lulu. Sakto! Siya si Baby. Sakto! Siya si Manong o Kuya. Sakto sab! Siya si Lula. Sakto! Siya si Manang o Ate. Sakto! Siya si Mama. Sakto ang inyong tanang mga tubag. Karon, isulti ninyo og membro ba sila sa pamilya o dili? Papa. Very good! Siya usa ka membro sa pamilya. Pulis. Correct! Dili siya membro sa usa ka pamilya. Lula. Very good! Siya usa ka membro sa pamilya. Bombero. Sakto! Dili siya membro sa usa ka pamilya. Kuya. Very good! Siya usa ka membro sa pamilya. O karon mga bata, nahibaluan na ninyo ang mga membro sa pamilya, mao sila Papa, Mama, Kuya, Ate, Baby, Lulu, ug Lula. Ato silang respetuhon o palanggaon ang atong mga pamilya. Karon, pag-andam og papel og lapis aron tubagon ang mga pangutana. Lingini ang saktong hulagway sa imong tubag. Una nga pangutana.
Siya ang nagtrabaho para sa pamilya ug upanday sa guba nga bangko. Kinsa siya? Kaduha nga pangutana. Siya ang mutabang sa mga buluhaton ni Mama sa panimalay. Ikatulo nga pangutana. Sa inyong pamilya, unsa man ang imong itawag kaniya? Ikaupat nga pangutana. Siya ang muatiman sa mga anak, magluto, magtaba, o manglimpyo sa balay. Kinsa man siya? Katapusan o ikalima nga pangutana. Siya ang mutabang og trabaho kang papa. Kinsa man siya? Atong susihon ang inyong mga tubag. Sa unang pangutana, ang tubag si Papa. Sa ikaduhang pangutana, ang tubag si Manang o Ate. Sa ikatulo nga pangutana, ang tubag si Lola. Ikaupat nga pangutana, ang tubag si Mama. Ug ang ikalima nga pangutana, ang tubag si Manong o Kuya. Ug mao kana mga bata ang atong leksyon karong adlaw. O kini bahin sa mga ngalan sa mga miyembro sa pamilya. Okay na si Teacher Vian. Bye-bye!